RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag-imunga dito. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Kidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ginaingon, ang babae nga puutan, doon naging panahon nga siya manakin asong makasa sa lalaki nga iyang gimahal. Amping lang na dili ka masakpan, bahala nang mahukom ang kahitasan. Mao kini nga itapos kung kinabuhi nga di na ko mahimong. May kalimtan. Okay. Karon nga nasabutan na ang buwan sa inyong kasal. Pag-amping na gyud mo sa inyong kaugalingon, ha? Vilma, Romel, nga dili mo mulingi pauglaing binuhat. Labi ka na, Romel. Kinira bang mga lalaki, no? Dali, kayo ning mutikig ang liog kung makakita og babae nga nindot. Magmama na lang kung daanin mo, mamataling ha? Ma, kana kay mianiman ko aron sa pagpamay. Timos og tinuray ganing akong gugma sa imong anak. Gikan karong adlaw sa akong pagpamay, di na gyud ko mulingi pa og laing babay. Gawas lang sa imong anak. Maayo kun mauna. Ikaw, Vilma, unsay ikasulti mo? Mataling. Mahal ko si Romel, ma. Mao nga gidawat ko ang iyang pagpamay. Siya lang ako higugmaon sa tibok kong kinabuhi mo. Kana. Maunay gusto kong mabati ninyong duha. Ang katamis sa inyong pagminahalay. Okay. Lihukon tadayon ang tanang papeli sa inyong kasal. Ako kanyo din, kasaligit ako. Romel, itong inaya lang ko. Virgin pa ba ako? Inayon? Oo, uday. Inayon na ako. Lagi ba? Kay! Maubanak, gisakitan ka sa unang gabi sa inyong kasal ni Romel? Oo, ma, pero kadiyot ramang nawa. Dili day kaayod ako ang kang Romel. Ha? Kay nawa ramang kahadayon ang sakit. Sa imong paminaw, nak. Unsa kadaka ang iya, nak? Ang tibuo ko ang ura.
Akong gitan og maayo, murag gid ako 25 stabos mo. Uy, kagugibang kong bayain taon, anak. Uy, kagamay ko dahil anak, good. Ha? Lain-lain din nag-sizes? Oy, mao ba ma? Gamay ra da ito. Napaday mas dako ato ma? Gamay ra da, uy. Pero love man kahani mo siya. Ayaw na lang pangita og dako. Ang importante nga naghinigog maay mong duha og nagmahal ka sa imong bana. Unsa ma? May mamisita ni marong gabi eh? Onak, o ganahan ko aning tawhana kay dako kayong tao. Maminyo na gyud ko ani kusabnak. Dugaya na ra ba na kung wa makatilaw og turjak, uy? Nahala. Dugay naman sad nga namatay sa papa. Pag minyo ko sab, kano sa ganito mo anhing laki ha? Karong gabi inak, muanhi si Fredo. Hi. Ikaw di anak ni Taling? Ako. Ano? Kada kong tawaan, tawanak eh. Mao ni siya ang akong ipuli ni Papa ni mo, Day Vilma. Dako kaayo ni Day. Human mi mag-date atong usang adlaw. Manami og check-in. Lami pa kay mama ni mo day. Busog pa kayo, lawas. Pero... Iya kong gitutukan. Ang iyang tinutukan. Mura ka turjak ko na ako. Ba dong? Maglaing tagpuyo? Uday, oy. Maglaing tagpuyo, oy. Kay doon na may laki nga kapuyo sa mama ni mo din eh. Sa tan-aw ra man ako anong Fredo. Pilit kay nagtinan-awan ni mo. Basig, matripingan ka, anak. Bitaw dong ay. Pilit kay na siya tinan-awan ako. Unya ra ba nung usahay? Mag-brief ra na siyang muagi sa kong tubangan ay. Nya-agdo ra ba kay siya katubangan tong? Laklaro kay dako ng iya dong ay. Mama! Uy. Mag-brief siya. Mag-brief siya usahay nga muagi si mo tubangan. Piskot ng tawanan. Uy, mubalhin tagpuyo ha. Mubalhin ka tagpuyo, Vilma. Unya, okay ra mo dinhi sa inyong gibalhinan nga bay, Vilma? Okay ra maoy. Ganahansad ko dinhi kay maglihok-lihok ko nga sa magit sa mong kaugalingon ba? Nahala. Maumang kahay gusto sa imong bana. Okay ra. Mingaw na niya ko ni mo, Devil, ma. Kay, di naman ka makita. Bueno, niami da ang pagkaon. Tana sa inyong kusina. Mangaon na ta. Sige ma. Timing sa gutom na ko. Muuna ko sa kusina, ha? Ako ning habwaon ang dakong puso og inasal baboy og manok. Sige ma. Uy, Nay Fredo. Sige mo kagtutok na ako. Wabi ako magbra, ha? Bito. Klaro man. Nipis ka industry mo gisulob. Lakrakay mo doha ka bubos o panti. Lamiya ka ni mong anaon, David Mano. Ha? Kuto-kuto mo siguro ng imo. Maigo ka sa ako. Ha? Kuto-kuto? Uy. Kanindot ka anak ni Fredo, no? Muanhin niya ko ni mo, day, ha? Kunwang imo ba na? Ha? Hindi lang ko ni, uy. Di ko gusto magkasa sa kumpana. Mahal ako siya. Buutan siya. Bini mo, day. Abini mo, kung magkatilaw ka sa ako, day. Mawa ang pagmahalin mo sa imong bana. Promise. Ha? Dali na mo sa lamisa, oy. Mga una ta. Tana na. Mga una ko na ta. Ikaw, Devil, ma. Ikaw ang gusto na kong kanon. Ikaw.
Ayaw yun padaas pagsigig, kintalan ng puyo-puyo ni mama ni mo, ha, Vilma, kintako ang sas Ginoo. May bana ka, God. Nagampo bitaw ko tiyo, uy. Nga di ko mada. Gusto lagi ko na siyang maanhi sa bahay nga wa si Romel nga akong bana. Oh. Pero wa siya ko masukot, uy. Magsikira bag text niya. Manawag na ako. Unyang anong dunam sa chain number ni mo, ha? Ako man gitagaan. Abida. Kinangayo man. Ako may istorya na ito, ana. Siyabag siya. Sige siya padintal ni mong may bana ka naman. Unya iya pag yung kapuyong imong inahan. Ako pa ikaw isumbong ng mama ni mo. Kasi mama ni mo may mo badlo ka na niya. Ito, ayaw lang, uy. Di ko gusto mag-away sila. Mabiyaon niya na ni Fredo mama. Saan naman lang. Mahal ra ba kay ni mama ni Fredo? Maghikog pala sa mama kung biyaang ni Fredo. Bida, gid ay. Ako'y magsisulti ang tuhanan niya. Pabong-buang galing sa tubang na ako. Igo gito siya sa kungkumo. Tulibagbag yung naong na niyang maigo siya sa kungkumo, ba? Tiyo, uy. Na lang pakisultihi kun. Para way gupot. Total, muli kay man sa bitaw ko. Depende ra man gud na gud kung magpadako. Ana, sakto ng imo day. Basta ayaw gyud pada Vilma, ha? Ayaw gyud taon bay, ha? Dakong sa Diyos ang pagbudhi sa imong bana. Timan isa na Vilma. Sige, day. Trabaho na ko, ha? Amping this bay, ha? Sige, Dong. Amping sad sa imong paglakaw pa dong sa trabaho. I love you, day. I love you too, Dong. Sige, arin ako. Bye! Noon sa mga kuwi, huwag mo ko magkasabot. Sino'y Fredo? Siya man ang kanunay nasa kong huna-huna. Maraki pati na ko nga. Gusto kong mutilaw sa iya, ha? Dami. Klain. Kilok man hinuning ako, ah. Ay, maligo ko, eh. Aron mabugnawan ning akong lawas. Humanagit ko kaligo. Nawa ng kainit nga akong bati. Ay, ada, limuot man. Akorbit ang usa, magpantir ako ay. May nanuktok man. Si Mama tingali. O di ba si Tio? Ablihan akong pultahan. Kadit lang, Nana. Kisabay. Oh, ikaw? Mayong adlaw, di Vilma. Uy, hala. Uy, ngano niya man ka, lakalain ni Manoy. Uy, mom nang gisiraw, nagpantira na ba ko? Nyawa pa dyan ko, bra. Lakalain ni Manoy. Uy. Kaya na kung naibog ni mo, di. Ha? Dukta ka ni Ay! Time pa, uy. Saan pa mo ayaw? Sa silok, anong bungot niya? Bungot pa rin. Bilis man ko ni Manoy. Pag imong bukas na rin, didihon ko ni Bea. Gusto mo bungot kami dapat sa kutsukay. Alam mo. Ang sige mo kakama. Ikaw mo. Muluhod ko. Umuun na rin impan. Umuun na rin. Uy. Kakiyot. Muramig lang sonis. Kakamay. Kakiyot. Umuun ako akong kasonis. Nagpalis ako. Kadak ko. Balik ako. O kanindot. Ang yuron, Ani. Ignorante na kining na. Daghan kinis amo, eh. Ha? Kining ako anak-anak ng taga-amo. Uy. Pasundon mo ng mayon tayo. Gadali. Sige ka diyan. Maaari. Ini. Nay. Kasakit.
Agay! Nipido! Nagasakit ko sa akong banaog sa akong inahan. Kinapag-torchak man ko rin ni Fredo nga kalip-in ni Mama. Pero okay na. Ang importante nga, nagkatilaw kong sakit. Mao ka kasama ang kaagi ni Vilma dinhining tulumanon. What's the style? Nakatilaw og sakit style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN.